So 1 year to 10 years mga kabahakak, mauna din ha ang stage sa pagsinabtanay. Kini usa ka mga kasinatian sa kinabuhi nga akong gipuy-an hangtod karon mga kabahakak. So yun ang atong kasinatian, atong isaysay kaninyo tungod kay sa niaging mga vlog, no, makita nato sa katapusan, no, sa end screen. Akong ibutang na kanyo itong mga niaging vlog. So, sa dili pa nato sugdan, mga kabahakak, kumusta kamong tanan o hinaot kanamo sa tagstag sa kamayng panglawas mga kabahakak. So padayon ta sa kinabuhi mga kabahakak sa paghisgot-hisgot sa mga maayong butang sa kinabuhi. Ilabi na yun karon sa kapanahunan, no? Ang mga kapanahunan nga kabag-uhan. Ingon niya na ang atong paghisgot-hisgutan mga kabahakak. Kung unsa karon ug ang kaniadto. Ang karon ug ang kaniadto mga kabahakak dako kayo kalahian. Unas nan mga kabahakak ato kining sugdan sa pagsaysay sa akong kinabuhi, no? Kay basig mangutana mo. Unsa man di ay ang ako ang kaminyoon. Kumusta man ang kahimtang sa kong kaminyoon. Kung ako ang inyong kumustahon mga kabahakak, ingon ini akong ihatag nganha kaninyong kasinatian sa akong kaminyoon. Aron dili mo mahibulong anong naghatag ko ug naghisgot-hisgot ko og kabahin sa kaminyoon mga kabahakak. So akong ipahibalo kaninyo ang kahimtang sa akong kaminyoon. Unas nan mga kabahakak, dili man ko adunahan, no, na nabuhi mi nga pobre. So ang kahimtang sa kaminyoon nga din among gipuy-an karon mga kabahakak, no, ana ami sa stage sa kinabuhi nga dili kwartahan. So ingon niya na, so unsa man ang nakapalahutay sa among kaminyoon, niabot nami og 10 years mga kabahakak. 10 years naming nag-ipon gikan sa among pagkasal sa kong asawa. So nganong niabot mi og 10 years. So 1 year to 10 years mga kabahakak, mauna din ha ang stage sa pagsinabtanay. Kay unang tuig sa inyong kaminyoon mga kabahakak, grabe ang struggle sa imong kinabuhi, grabe ang pag-adjust sa imong kinabuhi, pag-adjust sa matag usa nga kinaiya tungod kay sa panahon nga uyab pa mo sa imong asawa, dili pa ninyo mailhan ang matag usa kung unsa ang tinuod niyong mga kinaiya mga kabahakak. So pag-abot na sa salag sa kaminyoon mga kabahakak, anha na niyo mailhan ang tinuuray ninyong mga kinaiya, no? Number 1, let's me explain mga kabahakak unsa nga mga kinaiya nga naa ninyo karon kung bag-o mo sa kaminyoon mga kabahakak. Una, dili nimo mahibaw-an nga ang imong bana o asawa luuran, no? Dili mo kaon kung gamayng bikil. So bot pasabot adunay kinahanglan nimong i-adjust bana o asawa. Pero sagad nga magbuhat niini mao ang mga asawa mga kabahakak, puwera lang sa mga maayong asawa nga wala niini nga maong mga kahimtang, no? Kini kasinatian sa akong kinabuhi tungod kay dili ko gusto sa sud sa mo ang panag-uban nga adunay mga dili magtingog, no? Kapoy ang kahimtang sa imong mga kauban o sa imong kauban sud sa panimalay nga walay magtingog. So adjust si bahakak mga kabahakak. Adjust ko para sa kong asawa aron maayo ang dagan sa mong kaminyoon pinaagi sa panaghinugmay tungod kay nga tong gisaaran sa sanong nato sa mga pangutana diha sa simbahan. So gikinahanglan nga ato kining tumanon ang maong mga saad diha sa tubangan sa pari ug sa mga maninoy maninay. So ingon niya na ang kahimtang sa kaminyoon mga kabahakak. So para nako ang akong kasinatian sa kaminyoon, dili man tanan kalipay, dili tanan usab kasakit. So katamtaman, no, nasa boundary kasakit ug kalipay. Mao na nga kung sulod ka sa gasas kaminyoon mga kabahakak, para nako kinahanglan nga daghan kang i-adjust, daghan kang andamon pag-adjust tungod kay anha na ninyo makita ang kahimtang sa matag usa nga uy mao din ni kinaiya sa kong asawa, uy mao din ni kinaiya sa kong bana. So ingon niya na mga kabahakak tungod kay sa naging itong mga vlog mga kabahakak, wala kayo nako ni masaysay ninyo, wala kayo nako ni matagod nga mga kahimtang sistema sa kaminyoon. So karon ato ni nga hinay-hinayon pagtagod
tungod kay ako nilagpas na ko sa napulo ka tuig no, mag 11 years na mi. This year mga kabahakak sa amo ang kaminyoon. Subot pasabot naa nami sa stage sa paglahutay na no. Paglahutay na tungod kay nalabay na namo ang pinaka sigpit sa usa ka dekada sa imong kaminyoon, napulo ka tuig. So anhin na usab kita sa 11 ka tuig maghinisgutanay o magsinatiay sa lain na usab nga dagan sa kaminyoon. So ngunit ana mga kabahakak, kamo nga wala pa kabut og napulo ka tuig sa kaminyoon, kinahanglan nga inyong huptan ang lig-on nga baruganan, pagtuo, pagsalig ug labi na gyud ang gugma sa matag usa. Kaya ang gugma og magsuhop ka na sa atong kasing-kasing, magpabilin ang pagsalig ug pagtuo sa matag usa no. So kinahanglan nato nga kuptan ka na mga kabahakak tungod kay importante di ay sa kinabuhi mao ang gugma ug pagsalig. Tungod kay ang gugma gasa sa Dios, buot pasabot ang gugma mapailubon, mapasaylon sa gikaingon ko na sa mga niagi natong vlog mga kabahakak. So ingon niya na mga kabahakak ang mga ikahatag na ko ninyo nga tambag no, kahatag na ko ninyo nga pahibalo nga ang usa ka tuig ngadto sa napulo ka tuig inyong panag-ipon dili kalipay ang inyong sagubangon niya na mga kabahakak. Ana ang kasakit, mas daghan ang kasakit kaguol, labi na gyud kahingawa sa matag usa, labi na gyud kung aduna nay gagmayng anak. Dili na nato maatiman ang atong mga maksipil, dili nato maakstiman itong mga RDL, mga glutatayon. Ilabi na gyud kita nga mga dili adunahan nga nagminyo mga kabahakak. Oh, kita nga mga dili adunahan nga gigasahan sa kaminyoon sa Dios, dili na nato maatiman ang atong kaugalingon tungod sa kabisis panginabuhi ug ilabi na gyud mga kabahakak niadtong mga nagminyo nga pulos adunay mga bisyo mga kabahakak. Atong mga bisyo nga sugal, inom, laag. So ingon niya na ato nang matalikdan ang obligasyon sa atong mga anak, obligasyon sulod sa pamilya ang matag usa. Tungod kay kasinatian ko kini nga nakita sa palibot nga anaa ang kahimtang niya na mga kabahakak. Bana og asawa, anaa nga kahimtang laag, sugal-sugal, lingaw-lingaw. So ingon niya na so dili man nato na sila mahilabtan apan gikinahanglan nato nga kinibantayan tungod kay dili kini maoy gasa sa Ginoo. Ang gasa sa Ginoo nga gigasa nga ni kanato mao ang kaminyoon, gugma. Kinahanglan nato ang pag-amuma sa atong mga anak ug sa matag usa. Paghatag og mayong ugma sa atong mga anak sa umaabot ng mga adlaw ug ilabi na gyud sa ato ang kahimtang mga kabaka. So ingon niya na ang naa sa sulod sa napulo ka tuig nga pag-uban sa kaminyoon. Ingon ana dili kalipay ug dili sab kasakit pulos ay kalipay ang atong matagamtaman, pero gikinahanglan ang pagpailog. Kay once nga imo na kining malatas ang napulo ka tuig mga kabakak, lain na usab nga napulo ang atong latason aron makaabot gyud ta long term kaminyoon dili short term. Kay ang kwartahan or dili man sa kwartahan lang mga kabakak, bisan sa mga dili kaayo kwartahan no, yano ra kayong biyaan ang kaminyoon human nila masinati nga dili di ay lalim, dili di sayon ang kaminyoon, yano kay nilang biyaan ang matag usa. So ug mahitabo na sa kinabuhi sa pamilya mga kabakak nga magbiniay na lang after sa mga panghitabo. Ilabi na gyud dili nila masinati ang kalipay, ang ilang masinati ang kapait, ang kahimtang nga panag-away, panaglalis, subiya ang matag usa. So luoy ang mga anak sa pag-abot niya ng mga desisyon sa matag usa. So sa dili pa na madesisyonan mga kabahakak atong pamalandungan nato sa 67 kabahin sa pagpamalandong pagbalik-balik kung angayan ba kini natong buhaton, angayan ba kini natong ipadayon ang mga plano tungod kay anaay mga anak nga nakasentro sa atong atensyon mga kabahakak after pila ka tuig sugod sa kaminyoon. So yun na mga kabahakak, sa sunod na usab natong vlog ato isab isa-isay ang lain na usab nga topic nato kabahin sa kinabuhi. So hinaot nga ikaw nakaabot nining mga taknaa sa akong video, balihog kag pag-comment din ha, i-share na to ang video og i-like usab. Ug sa wala pa naka-subscribe,
palihog tag tuslok din ha sa subscribe. Pilon po nimo pagtuslok ang notification bell para makadungog na usab kamo sa sunod natong i-upload nga mga video. Daghang salamat mga kabaghak ug maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan. Bye-bye.